Nagkasugod ni. Yeah. Nakita ko. Gamaya sa unod. At least na unod. Yeah. Taro nga pug abli diha. Daka. What's that no? Kay Iluam man mo. Kay kana ang pong gamay mong abli. Dako unta to yung gablihan. Manang gamay unod kay gamay man pud tuyong. ari na lang nato ka unon eh. Dili kang kaglato. Gamay ra man ni. Asa? Si Nakita na wa? nugnog man na. Oh, Sana ko magdagan pa ba? 1 minute. Kanang dako abli. Pero nga nakita ang nang wa. Kita lagi. Init bibi. Init kayo.